Maayong buntag, tinahod nga mayor sa lungsod, the Honorable Diosdado N. Himintisa Jr. Makugihon nga barangay kapitan, uban sa iyang mga kagawad, atong maabtik nga DSWD staff sa San Isidro, malaumon nga mga parent leaders, uban sa mga Pantawid household partners ug sa atong faithful women facilitators sa Philippine Sunbeam Veris team from Clarin nga gipanguluhan nila ni Ma'am Josie ug Ma'am Angel. Mabungahong adlaw kanatong tanan. Atong kalipay makauban kita karong adlaw bisan pinaagi sa virtual lamang aron atong masugdan ang Values Reorientation and Enrichment Seminar or VERIS. Daghang salamat sa inyong pagtambong niining importante nga kalihukan nga pinasikad sa usa ka nasudnong balaod Presidential Proclamation No. 62 Series of 1992 Moral Recovery Program of the Philippines. Balaod kini nga gipanday uyon sa mithi o kulturang Pilipinhon nga makadiyos, makatao, makabayan ug makakalikasan. Kining maong balaod nag-awhag sa tanang sektor to actively participate aron kita maka-morally recover as a nation. Sa 82 ka probinsya sa Pilipinas, ang Bohol maoy gitawag og Jewel of the Philippines tungod kini sa iyang matahom nga kinaiyahan ug maanindot nga mga hiyas sa mga Boholanos. Hinaot nga ang mga hiyas nga atong makatunan dinhi sa atong VERIS makatabang sa matag usa ka nato aron mosidlak ug modan-ag gikan niining dapita ang atong pagkamutya sa Pilipinas. Mahimo kini nato mga igsuon kung magtamod kita sa pulong sa Dios. Gusto sa Dios nga matag usa ka nato makabaton og limpyo nga kasing-kasing, malinawon nga panghuna-huna ug matarong nga kinabuhi. Gusto usab sa Dios nga matag usa ka nato makakat-on sa iyang pulong aron atong masinati ang iyang maanindot nga plano ug katuyuan alang sa matag Pilipino ug ingon man ato usab nga matagamtaman ang iyang pinakamaanindot nga plano alang sa tibuok Pilipinas. Nasayod ba ang tanan nga samtang kita kinasing-kasing nagtamod sa pulong sa Dios, nagsunod sa iyang matarong nga katuyuan ug kabubuton ug nagkinabuhi nga makatarunganong pamaagi sa kahitasan, nagsaad ang Dios nga iyang abugon gikan kanato ang daotang espiritu sa korupsyon, limbungang espiritu sa pagkabakakon, kabus nga espiritu sa kagutom, makakapoy nga espiritu sa kabugaton, purdoy nga espiritu sa kapobrehon, dawo nga espiritu sa kahakog, masukanong espiritu sa kasilag ug uban pang klase sa mahugaw, makasasala, daotang espiritu nga makadaot sa atong kinabuhi ug babag sa atong kauswagan. Busa, atong i-focus ang atong atensyon sa atong mga speakers aron makuha ug masabtan gayud nato ang mensahe sa Dios. Kay kami sama sa giingon ni Apostol Pablo, nagtudlo ug nagsulti ingon nga mga mensahero nga aprobado sa Dios ug tinugyanan sa maayong balita. Sila nga mga volunteer facilitator sa Philippine Sunbeam mao ang magpasabot sa maanindot nga pagtulunan sa mga importanteng hiyas gikan sa pulong sa Dios nga angay natong pagahuptan ug pagakinabuhion. Hinaot nga karong adlaw makakaton kita sa paghigugma sa pulong sa Dios. Di ba ang nahigugma magpangita sa iyang gihigugma? Excited ang Ginoo mga igsuon nga matag adlaw magpangita kita sa iyang pulong nga atong mabasa diha sa Biblia nga maoy makaayo sa atong hiwi nga kinaiya, maghugas atong hugaw nga kasing-kasing ug konsyensya, magbag-o sa atong kinabuhi ug maghatag kanato og kasiguruhan mahitungod sa atong kaluwasan. Isip founder and director sa Philippine Sunbeam, gusto na kong ipaabot ang mainitong pag-abi-abi sa matag usa kaninyo pinaagi sa VERIS team nga ania karon dinhi. Ingon man usab sa pagpahayag sa akong mainiton og kinasing-kasing nga pasalamat sa inyong pagtambong. Hinaot kining atong panagtapo karon mahimong mabungahon ug mapauswagon nga kasinatian alang kanatong tanan samtang nagkahiusa kita sa pagpamalandong, pagkat-on ug pagpatubo sa atong mga mithi ug pagtuo pinasikad sa balaang kasulatan. Excited ba ang tanan sa atong VERIS karong adlaw? Busa atong i-welcome ang Philippine Sunbeam VERIS team pinaagi sa paghatag og masipang pakpak agig pagdasig ug pagdawat kanila. Daghang salamat.